So maayong pagpaniod to. Dira ka na sa tanan diri sa Bantayan Island. So update ko karon sa atong dagat diri sa Serenity Beach kay karon udto man so lapit na ang dako nga dagat sa Serenity Beach. So ang dagat ang dako nga dagat kay 1:47 so PM. So ang dagat niya kay 1.4. So dili gyud kaayo dako kay 1.4 man lang siya. So ang oras sa alauna sa 47 sa hapon. So mao ni siya ang dagat. So pataob na ni siya. So hapit na ni siya mo dako. Kay karon mga 12:45 naman karon, 12:45. So atong paabuton mga usa pa ka oras. Mo dako-dako na ni siya, mga 1:47, 1.4. So ang dagat. So mao na ni siya karon. Okay, salamat.